dili sa kalibutanong kahalangdon. 1 Corinto Kapitulo 2 versikulo 5. Aron ang inyong pagtuo dili ikapatuko diha sa kaalam sa mga tawo, kundili diha sa gahom sa Dios. Si Jesus kinahanglan nga mobuhat sa iyang buhat, dili sa pagpagarbo ug sa gawas nga pagpakita, kundili pinaagi sa pagsulti ngadto sa mga kasing-kasing sa mga tawo, pinaagi sa usa ka kinabuhi sa kaluoy ug pagsakripisyo sa kaugalingon. Ang mga sumusunod ni Kristo mao ang mahimong kahayag sa kalibutan, apan ang Dios wala magsugo kanila sa pagpaningkamot sa pagsidlak. Dili niya uyunan ang bisan unsang matagbawon sa kaugalingon nga paningkamot sa pagpasundayag ug labaw nga pagkamaayo. Siya nagtinguha nga ang ilang mga kalag mapuno sa mga prinsipyo sa langit. Unya sa ilang pagpakikita sa kalibutan, ilang ipadayag ang kahayag nga anaa sulod nila. Ang ilang makanunayon nga pagkamatinud-anon sa matagbuhat sa kinabuhi, mahimong usa ka paagi sa kahayag. Ang kalibutanong pagpasundayag, bisag unsa kadako, walay bili sa pananaw sa Dios. Labaw sa makita og temporal, iyang gitagaag bili ang dili makita ug walay katapusan. Ang nahauna adunay bili lamang kung kini nagpahayag sa ulahi. Ang labing pinili nga mga buhat sa art, walay katahom nga ikatandi sa katahom sa kinaiya, nga mao ang bunga sa balaang espiritu nga nagabuhat diha sa kalag. Ang paningkamot sa tawo mahimong epesyente diha sa buhat sa Dios, sumala sa gipahinungod nga debosyon sa mamumuo, pinaagi sa pagpadayag sa gahom sa grasya ni Kristo sa pagbag-o sa kinabuhi. Kita kinahanglan nga mailhan gikan sa kalibutan, tungod kay ang Dios nagbutang sa iyang silyo kanato, tungod kay siya nagpakita kanato sa iyang kaugalingong kinaiya sa gugma. Ang atong manunubos nagtabon kanato sa iyang pagkamatarong. Sa pagpili sa mga lalaki ug mga babayi alang sa iyang pag-alagad, ang Dios wala mangutana kung sila adunay kalibutanong bahandi, pagkat-on o kabatid. Siya nangutana, naglakaw ba sila sa ingon nga pagpaubos nga ako makatudlo kanila sa akong dalan? Mabutang ko ba ang akong mga pulong sa ilang mga ngabil? Magrepresentar ba sila kanako? Mahimong gamiton sa Dios ang matagtawo sa iyang maarangan, ingon nga mahimo niyang ibutang ang iyang espiritu sa templo sa kalag. Ang buhat nga iyang dawaton mao ang buhat nga nagpakita sa iyang dagway. Ang iyang mga sumusunod kinahanglan magdala ingon nga ilang mga credential sa kalibutan sa dili matukib nga mga kinaiya sa iyang immortal nga mga prinsipyo. Nasayod si Jesus sa kawalay bili sa yutan-ong kahalangdon, ug wala siya magtagad sa pagpasundayag niini. Diha sa iyang dignidad sa kalag, sa iyang pagtuboy sa kinaiya, sa iyang kahalangdon sa prinsipyo, siya labaw pa sa kakawangan nga mga uso sa kalibutan.